Kuyawa! Sana all! Ah, bika-bika man, pahungaw man si Inday! Kaya di buhaton na mas kumbanaw. La! Ah! Alis ako lang! Diman! Ay, ba ako nakita ang bagong challenge lang! Ali ba? Bako na po challenge. Wala ka nalingaw. Ganun ako kahit dalakit. Oh! Saan na siya? Dalakit! Ay, kaning baliti! Kung baliti. Kabaw ka. Dalakit na ka na. 1,328 years old! Ah! Pagkatiguan nga agad! Pareho magkatiguan ka suna! Ikaw, Sige na po ka! sige, huwag ka ang manok. Oh, Sige ka. Bisayang manok ni. Grabe ni palikod sa tuhod. Asa mo ka, oy? Oh, may nagkaikaong ka na kay Murag Dino! Sakit ko, tin. Itulog pa ni mo. Sino ka kaspakot? Hinatay ka, sakit ka. Uy! Kuya, ba't kayo ng baliti? Karaan na ba't kayo na? Na! Una diya! Nangihi ba ako na kanina sa likod? Oh! Kanalam! Naman, lipay mo ka. May na kaya yung mundo, may mo dako! Ay, ginano? Ay, may ato ba? Oh, Kusugan mong kagmanok, uy! saan ka na yung challenge kasi patak-tawag mo ko? Alis, Saan na, challenge? Saan na? Gano'n. Bingat-bingat ba mo mong ganahan? Subit bingot. Mahungaw ba na ana? Ya, ini kita. Kana, ana. Kana. Oh. Oh, dali na, ani? Dali! Ayaw! Ibuta sa naman si kaon! Sa oras ka na, sige, sige! Ano usap na yung kabuang ni mo? Anak ka, anak! Ana. Oh. Ya? Oh, ana. Oh. Ya? Sige, giha. O, giha, tarong nga, Ben! giha. Ben! Ben! Agay! Agay! Tabi buyag. Tabi! Kamu na mag-adjust, kaya di kita ninyo. Yan, ali kayo, ha? Oh, kanilang? Okay, ganyan ang dua. Dua! Sige! Ben! Eh, sige na. Sige! Utang, Ben! Tatlo kayo na, tangan mo naong. Oh, sige. Anak, gamay. Gani. O, ana, gina. Sige. Ay, ako rin, kunin. Gikuptan man to sa video, kita mo ato. Sige. Gigi, Sige, ha? Sige. Kana. Minatay ka na ko, bukata ni mo, gamay-gamay na puto-puto. Parang, oh, nakita yung bulo mo, lago. Ano ba? Ay, dapat mabangit, pag ko. Ana to, ha? Ana to sa tiil, ikaw. Kana tiil, ana sa liog. Oh, gay. Patya na, Diyoko, patya na lang ko. Gay. Poslan mo, sige kang kaot. Okay. Gay. Gigi. Yeah. Gigi. Tarong. Gay. Ben. Ay, dito. Ben. Kana. Sige, karoy. Babalik ka, kabuhan mo. Tulog. Dili ba ito ba? Ah, di na ko babalik ka. Dili, babalik na lang ko dito kay. Mangihi ka sa likod. Kaya ganito. Balik ako eh. Muna.